Kay 3-week-old nga bata patay human gituok og gibunalan sa inahan. Atong dawaton ang report ni Radyoman Will Duran. DXDC Radyoman Report. Patay ang usa ka 3-weeks-old nga bata human giingong gipatay sa kagalingong inahan sa Purok Adelfa, Barangay 3 de Mayo, Digos niadtong Domingo, Hunyo 21, 2026. Sa pakikinampi sa DXDC Airman Davao kang Police Chief Master Sergeant Hernana Blantucos, ang investigator sa maong hitabo, iyang gibut niya nga base sa investigasyon, mihangyo ang inahan sa bata nga si alias Chen, 30 anyos, nga gusto ni moinom og beer apan gidid-an kini sa iyang bana tungod wala pa kini makakaon. Gipalitan pa kini og pagkaon sa bana apan gilabay pamatod kini sa basurahan. Human niini nangita ang bana og manghihilot aron motan-aw sa kayuntang siyang asawa nga giingong adunay kabuhi ang iyang asawa. Dugang pa nga natingala ang mga silingan tungod lang ina ang tingog sa pagkilak sa bata. Busa misulod sila sa balay og ilang nakita nga ang inahan giingong gisakyan, gitabunan ang baba og gituok dayon, gibunal-bunal ang bata sa makadagang nga higayon, ilabi na sa kaphe og sa bintana sa ilang panimalay. Gisulayan pa kini og tabang sa mga silingan apan gisigahan lang sila kini og mata. Subay niini misulay pa og ikyas ang suspek apan nadakpan gihapon kini sa mga residente og gigapos. Dali sab nga may responde ang mga kapulisan sa Digos PNP ug ilang gidakop ang suspetsado. Gani Radyoman Abi gituuhang adunay kondisyon sa pangisip ang moong babaye ug kasamtangang gipailalom sa hustong proseso sa investigasyon. Giandam na sab ang sa kapulisan ang kasong parasite batok sa suspetsado. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Will Duran, Tatak RMN. Tatak RMN.